kung imong pangitaon ang pagkaulipon sa mga tao, adto ka maghuna-huna dito sa Egypt. Nga ang tanan nga mga Israelitas dito na ulipon sulod sa 430 katuig. Nan, kay gibalhin man ang gingaran sa Dios diya sa kanasod, nanumong Kristiyanos, kinahanglan na kanang Kristiyanos diyan ang nasura maulipon sa gidaghanon nga 430 katuig. Ang katapusan na ng 430 katuig mao ang 1995. Mukha na yung katapusan. Mga bisugdan pagkaulipon ang Pilipino niadtong 1565 kay kung imong isipon ang 430 moabot man dayon ang 1995. Mao kana ang sukod sa Ginoo. Magiulipon dayon ang Pilipino sugod sa 1565 kay aron matapos ang pagkaulipon na 430 katuig sa 1995. Tungod nga ani, wa kay balugan si Tanyada ni ani na siya nagabuhat og balaod napapawaon ang mga Amerikano. Kaya nagkaingon ba kamo nga yatagan tag-independensya, diya sila sa ilalong mag-agi, Watergate, ang ilang yagian. Nagpasumangil sila og abang diya sa Olongapo. Kaya aron matuman ang gidaghanon sa mga adlaw nga maulipon ang Pilipino. Tungod nga na natong tuig 1922, doon ay balaod nga papawaw ng Amerikano. Natuman ka to. Apan, gitagaan siya og tulo ka tuig. Tulo ka tuig ikan sa 1922. Kaya aron matuman ang iya sa Diyos nga 1925 nga mo ika-430 katuig ikan sa 1565. Nung wag din tayo mga sayod ani kami mga pastor diha. Marumag mga tulog na walay utok. Wag din mo masayod. Unsa may hinungdan nga ang Amerikano gusto sa Pilipinas? Unsa may hinungdan? Nahibalo ba kamo? Unsa ituyo sa Amerikano nga dili sila magpahawa unta sa Pilipinas? Tungod sa panahon sa Diyos, dili sila makabalibad na mapahawa agad sa 1995. Di sila makabalibad. Mao, nga aron doon ay mga Amerikano din sa Pilipinas, wala kay balo ang presidente sa Pilipinas o kanang mga senador na nipirma sila na nanghingan og Visiting Forces Agreement. Unsa man kana sa Amerika. Nakasabot mo, kamong katong presidente ni pirma niya na. Nakasabot. Unsa may hinungdan sa Visiting Forces Agreement. Gipadadaan sa Amerikano ang Pilipinas og 1,000 ka sundalo aron magtudlo sa Pilipino. Kung sa'y buhat pasabot sa Amerikano, bugo na din ang Pilipinong sundalo, tudluan pa nila. Dili ka na mo tuyo. Ang tuyo sa Amerikano na wala ibaw sa Pilipino, na kinanglan doon ay 1,000 ka Amerikano din sa Pilipinas. Ay kung pananglitan magkagubot man ang kalibutan, kay na may gubot at gubat sa kalibutan. Na ay 1,000 lugason sa Amerika na niya sa Pilipinas. O tungod niya na dili makabalibad ang Pilipino
kung magpadala sila dagkong armas din sa Pilipinas aron maluwas ka ng usa ka libo ka Amerikano mo na tuyo. Wala iba na presidente, bugo pa ng presidente. Mga bugo na tao, di kayo balo sa kalibutan. Muna tuyo, anak. Tungod kay sayon pagpadala sa Amerikano sa daghang sundalo o daghang mga armas sa Pilipinas kay dunay ruta ni Magellan. Muna tuyo. Masubay nila ang ruta ni Magellan nga moabot kay sila dito sa Leyte. Muna tuyo sa Amerikano. Pirma po ng presidente nga bugo kung sa mga bugo. Kay balo sa tuyo sa Amerikano. No? Bright daming Amerikano. Bright. Mantigo sila mukunta sa ugma sa Amerika. Aron sila makapadala og dagkong armas din sa Pilipinas nga dili makabalibad ang mga Pilipino. Kaya na ay ng luwason na sa kalibo ka mga sundalo. Pero ang tuyo na punon sa Amerikano og armas ang Pilipinas kanang mga missiles kay duol ra ang China, duol ra dahil ang Indonesia, duol ra ang Iraq. Kung magpadala sila missiles sa Iraq gikan sa Pilipinas, duol ra. Muna nang tuyo. Wala masabot ang mga senador na pastilang pagkabugo ang mga senadora. Inganaw na ninyo, kwentaw ninyo ang kalibutan. Unang magdanak ako nga daghan kayong mga pastor karon bugo pa sa mga matay nga bugo. Wala sila makaibalo sa lihok sa kalibutan. Hindi siya ipapangita pag unang dingaran sa Diyos kana manghinong sikta ilang ipangita. Munang kanang Diyos dahulat yun og insaktong panahon. Anong insaktong panahon ni 1982. Muna insaktong na panahon. Muna gipakubsan na panahon. Muna pinakubsan tungod sa mga pinili. Nang kay pinili mga Pilipino, mga gipakubsan ka ng panahon yun sabad papakubos. Kung imong isipon ang pattern sa gingharian gikan sa Medo Persia hangtod sa Roma, mukabat ka na sa 1014 katuig. Kung isipon nimo gikan sa uno aning o sa kalibo katuig karon, mulapas kag 14 katuig ini katapos aning usa kalibo katuig karon. Doon usa 14 katuig. Unya, kanang 14 katuig magdala ka nagsala. Mawa na'y maluwas. Puro na gubat na. Kay wa pa man mapapas ang sala ni Cain. Kanang gubat mo manay sala ni Cain, mo manay papason sa Ginoo. Nan, kung masunod ang 14 katuig dito sa unang libo, sa sunod, nga 7,000 na ining katapusan sa kalibo karon, di mo sunod ang sala ni Cain, gubat na tanan, wa na'y maluwas. Mga gipakubsan sa Diyos sa 1982. Kaya gikan sa 1982 doon na kay 18 katuig. Ini katapos ining usa kalibo katuig karon. Kung imo ni subtract ang 14 katuig gikan sa 18 katuig, doon na pa'y 4 katuig nga mabitin. Sabi na ipamatapos ang usa kalibo katuig. Mo ka na hinungdan. Naong nga ng 4 katuig nga nabilin, diya hinua ka ng Armageddon, pagpapasasala ni Cain sa iyang pagpatay ni Abel.
Ngunang igsoon matok igsoon, kay siya Bill, o si Cain igsoon man. Huwag masabot kami sa mga pastor. Pastor, mga di mga pare, mga di mga pare, pastor. Ako ngayon daning kalibutan, kaya doon na biyan kayo. Di ako magbaka kaninyo nga kaning kalibutan, 30 na lang katuig. Ang kulang, inighuman ni Presidente Duterte. Paghuman ni Presidente Duterte, 5 ka Presidente ang mupuri. Ani, kay ikalima man na si Presidente Duterte, di kami Ramos. Pulo naman sila ka Presidente. Ngunang doon ay 5 ka Presidente nga mo, puli ani, dito ihatag ang bahandi sa kalibutan. Mahinong dato ang Filipino tungod kay matukod man ang oil rig. Maana sa Bohol, matukod. Bohol, ang palibutan ang tibok na Sikihor, ang tabok diris dapitan. Muna'y butangan sa oil rig na dili madaot. Pag ining buhaton ka ng oil rig dito sa Surigao, dili ka makabuhat. Paglunod ka ng nimo, manang putag, igupok na sa kurente. Mo ka naman kaigsulan. Manang atong ayon ba ng kasulatan. Maigsoon! Ingon sa naupos ng mga gutlo ang igdain ka na ako na yung gabi na karoon. Magyan ako kaninyo. Nadugang salamat sa iyong pagpamati. Kami ay inyong ubos nga igsoon si Pilimon Oren mulan sa nanukad sa Shrine City Dapitan ng gabi kaninyong tanan. Walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas.